Ikapnapulo nga sesyon, ang pinakalabaw nga pagpakigbatok, ang pagkahamtong sa pagdumala, ang pagsalig sa pagkamatid-anon sa Dios. Welcome sa Walay Paglunga. Anana kita sa ikapulo nga sesyon. Di katuhan ba? Session 10, malipayon ba ang tanan? Ang uluhan nini, mao ang pinakataas nga matang sa pakibugno. Atong hisgutan ang Kapitulo 14 sa atong kopya, makalingkod na ang tanan ug sugdan na nato kini. Lingaw kini ato ning sugdan sa paguna-una o tinuod nga gera. Kintaya dunay usa ka dautan nga military nga misakop sa usa ka nasod ug gibihag niya sa daghang katuigan. Aron mga angkon ang kagawasan, dili igo nga girahon ang kaaway sa atong gisgutan apan kinanglan ang kunon ang mga kuta niini. Sama sa mga gilubong nga mga bomba, pader o guban pa. Apan usa sa pinakalisod nga kuta nga dapat natong atubangon mao ang naliso nga panghuna-una sa mga binihag nga katawhan. In the citizens of that captive nation. Kini nga pakigbatok dili sayon kay panghuna-huna kini kundi nato madaog ang hunahuna sa katawhan nan mahimong masayang ang tanan. Atong susihon karon kini nga pakigbatok. Sama sa direktang pakiggubat, kinanglan nga determinado ta. Kundili kini ang uban pang pakig-away walay maayong sangputanan. Matod ni Santiago nini nga pakig-away, pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. And he will flee from you. Gipadayag ni Santiago nga sekreto sa kadaugan sa pakig-away na sa atong pagkamasinugtanon sa Dios. Aron mahimo kini atong dadon ang iyang pamaagi o prinsipyo ngadto sa mga hiwi o sayop nga dapit. Ang pagkamatid-anon mao ang pinakataas nga pamaagi sa pagbuntog sa mga kuta o atake sa kaaway o sa atong pag-uswag sa pagdumala. Atong paminahon balik ikadahong Korinto Kapitulo 10, anaman ta sa tawhanon apan wala ta nakig-away sa tawhanon. Ang atong mga hinagaban dili kalibutanon kini adunay gahom sa Dios nga makapalumpag sa mga kuta, pagpukan sa tanang pakiglalis ug tanang nagpasikbabaw patok sa kaalam sa Dios, paggapo sa tanang hunahuna nganha sa pagsunod kay Kristo ug andam sa pagsilot sa di matinumanon kun kita mahimong matinamanon na. Adunay mga kapadayagan dinhi. Ang kuta mao ang paghulma sa hunahuna, mga panghuna-una, katarungan ug mga panglantaw ug uban pa nga kontra sa kaalam sa Dios, sama sa pagkaseloso, pagkahakog, pagkaako-akuhon, manipulasyong grabing tinguha, kasuko, kasina ug uban pa. Kini nga kahimtang sa kasing-kasing hunahuna batok sa kamaturan ug nagpasiugda sa pakigbingkil. Sa giingon ni Pablo, ang atong pagsunod naghatag kini og gahom nga tumban nato ang pagsupak. Sama sa ako nang nahisgutan, ang atong otoridad muuswag sa dihang makalampos kita sa mga pagsulay. Tungod niini, muuswag kita sa atong pagdumala. Sa giingon ni Pedro nga atong armahan ang atong kaugalingon sa unang Pedro Kapitulo 4 versikulo 1, busa maingon nga si Kristo miantos diha sa unod, andama ninyo ang inyong kaugalingon sa samang hunahuna. Kay siya nga nag-antos sa unod, miundang na sa pagpakasala ug wala na siya nang kinabuhi sa unod apan anaa na sa kabubuton sa Dios. Ingon ni Pedro, ang nag-antos sa kalisod miundang na sa pagpakasala. Unsay iyang buot pasabot? Naghiskot siya kay espirituhanong pagkahamtong, kinanglan na kong isulti kini, uban siguro na sayod na sa diyang na tao, tadiha sa gingharian sa Dios, wala tagi panganak nga hamtong dayon. Gagmang bata tagi anak. Miagit sa sama sa bata paingon sa pagka ulitawa og dalaga sa espiritu.
Giklaro ni sa Biblia, labi na may tungod sa mga pagkabata. Ingon sa Biblia, mga kaigsunan ko, di ta mo maistorya isip hamtong sa Espiritu apan mga karnal daw bata diha ni Kristo. Nakig-istorya siya sa mga hamtong nga naa sa Korinto apan sulti niya mga bata gihapon kamo. Ingon sa libro sa Hebreo, unta karon dapat hamtong na kamo apan kinahanglan gihapon mo og gatas tungod kay bata gihapon kamo. Ingon ni Pedro, sama sa bata nagtinguha sa gata sa pulong. May tungod sa pagkabata, gisulat ni Pablo sa Efeso, dili na dapat kita sama sa mga bata nga ipalid-palid sa hangin sa doktrina. Ato pa naghiskot si Pablo sa atong pagtubo, ingon nga bata, kauban pa ba mo? Kung atong tanawan mausab, ang gihimo ni Apostol Juan. Ingon niya, gisulat na ko kinialang kaninyong nga bata. Ingon pa niya, gisulat ko kinialang kaninyong mga ulitaw og dalaga. Nagpadayon pa siya, gisulat ko kinialang kaninyong mga amahan. Ang iyang gisulti dinhi ang pagtubo nato sa Espiritu, kauban pa ba mo? Ingon ni Pablo sa 1 Korinto kapitulo 14 bersikulo 20, mga igsoon, ayaw kamo pag-una-una nga sama sa bata, hinuon sa pagkadautan mahimo kamong daw bata apan hamtong sa panghuna-una. Naghiskot siya sa pagkahamtong diha ni Kristo. Mao kini pinakaimportante. Musanong ang bata sa bisan unsang pagbansay nga itudlo kaniya, maayo kini apan usahay dili. Ang usa ka bata dili ligon ug dali maimpluwensya bisan sa dili maayo nga paagi. Kasagaran mahibaw-an sa hamtong kung unsa ang iyang baruganan. Gidasig tang mahamtong aron kita makabarog sa kamatuoran. Kana ang ipasabot ni Pablo sa dihang gisulti niya, dapat hamtong ka sa pagsabot. Mahimo kitang ligon sa kamatuoran ug malikayan ang pagsupak. Unsaon nato pagtubo sa Espiritu? Dakong pangutana kini karon. Una, sabton sa nato ang pisikal ug mental nga pagtubo. Ang pisikal nga pagtubo usa ka resulta og limitahan sa unsa. Aduna ba'y nakabalo niini? Ang tubag niini mao ang panahon. Wala tay makita nga bata nga adunay unom ka dayon ang katason sa lawas tungod kay kinanglan pa kini nga og panahon. Kinanglan pa og 16 o 18 ka tuig aron mo abot sa katason nga pagtubo. Insakto ang intelektual nga bahin sa pagtubo, bunga kini sa panahon. Dili. Adunay mga 14 anyos pa lang apan nakatapos na sa high school, apan adunay 50 anyos na wakatapos. Ang pagtubo sa kalang dili bunga sa panahon, kini bunga sa pagtuon. Moagi kagikan sa grade 1 paingon sa grade 2 hangtod sa grade 3. Dili pwede kagikan sa grade 1 adto dayon sa grade 10. Adunay kinahanglan nga agian depende nimo pwede paspasudugay mao ang pagtubo sa kalang bunga sa pagtuon. Espirituhanong pagtubo gibase ba sa panahon? Dili. Adunay mga tawo nga naborn again sa iglesia sulod lang sa usa ka tuig pero higante na dayon sa iyang espiritu. May mga taong 12 anyos na ang pagka-born again apan naka-pampers gapon diya sa espiritu ug nahimong kasamok sa simbahan at timanon kayo, kauban pa ba mo? Ang espiritu ng pagtubo dili mabase sa panahon. Kini ba nagdepende sa pagtuon? Dili. Ang mga Pariseo meryado ang unang 5 ka libro sa Biblia apan ang anak sa Dios nga nagpalaya sa Yawa wala man lang sila kailan nini. Dili kini binase sa pagtuon. Unsa ang basihanan sa espirituhanong pagtubo? Matud pa ni Pedro, pag-antos. Ingna pag-antos. Apan kadali lang. Aduna ko'y nahibaluan nga mga tao nag-antos apan adunay kapaitan, tama? Aduna pa isa ka elemento sa Yahweh nini nga makita nato sa Hebrehanon 5:8 nga nag-ingon, apan bisan siya nga anak sa Dios, siya nakakatuon sa pagtuman pinaagi sa pag-antos. Di ba katingadan nga si Jesus kinahanglan tun-an ang pagtuman? Giunsa niya pagkaton kini? Pinagi siya ang pag-antos. Unsaon nato pagtubo sa espiritual? Moabot ang tinuod nga pagtubo sa espiritual dili kung maayo ang panahon apan sa iyang dunay grabe nga kasamok o taliwala nini nga padayon kita sa pagtuman sa Dios. Tungod nini naligon ang atong espirituhanon nga kusog og mouswag. Sayon ra kaayo mosunod sa Ginoo kung ang tanan dapig nimo. Kung ang tanan maayo ang dagan sa imong panalapi o kapag kabaskog apan unsa kaha kung adunay dagkong problema, unsaon kaha nimo pagatubang og pagsunod sa Dios. Dinhi nato makita ang tinuod nga pagtubo kung kita makasunod gihapon taliwala sa dakong problema. Ang maayong ehemplo nato nini sa Biblia walay lain kundili si Jose.
Si Jose mao ika-11 nga anak ni Jacob. Si Jacob dunay 12 ka anak nga lalaki o gusto kayo nako nga makaanak og upat ka lalaki. Ingon ko ni Lisa, si Jacob dunay 12 ka anak nga lalaki. Jacob had 12 sons. Kita pod. Let's have 12 sons. Gitan-aw ko sa akong misis dungan sa pag-ingon. Aduna pod siya upat ka asawa. 4 wives too. Nakaingon ko, sakto nga punto. Good point. Si Jose ika-11 sa 12 ka lalaki. Wala siya gikahimutan sa iyang mga igsoon. Gihatagan ta og pasabot sa Biblia kun ngano tungod kay hilig magsumbong siya, makita kini sa Genesis 37 versikulo 2. Garboso pod siya og paborito siya sa iyang amahan kay siya lang adunay pinasahing nga sanina. Si Jose og iyang mga igsoon nagsumpaki, tama. Usa ka adlaw niya na si Jose nagdamgo sa mahitabo sa umaabot. Nakita niya nga siya ipatas ingon nga usa ka pangulo og magalagad kaniya ang iyang tanang mga igsoon. Sa iyang pagmata, malipayon niya gisultihan ang iyang mga pamilya, pero wala ganay ang iyang mga igsoon sa iyang damgo. Misamo tinuon ang ilang kasuko. Unya, pagkatulog niya usab, nagdamgo na pod siya. Karon ang adlaw bulan ug bituon miyukbo kaniya og sa iyang pagmata malipayon niyang gisulti kini sa iyang mga magulang og misamo tinuon ang ilang kasuko. Miabot ang adlaw nga kinanglan nga atimanon sa iyang mga magulang ang mga karniro sa ilang amahan sa kasagbutan og medyo layo-layo kini. Nadugay sila didto maong gipapangitan sila ni Jacob kang Jose nga miingon adto sila og tan-awa kun unsa na ang nilang kahimtang mituman si Jose og gipangita ang iyang mga igsoon hangtod nakita niya sila samtang nagpaduol si Jose nakita siya sa iyang mga magulang. Ingon nila, ani ana, miabot ng atong pangulo, Mr. Tao sa Dios, ang atong halangdon nga pangulo o ang tao nga dunay pananaon gikan sa langit ato siyang patyon og tan-awon unsay mahitabo sa iyang damgo. Gigunitan nila siya, gigisi ang iyang sanina, gituslo sa dugo sa karnero o gilabay siya sa lungag. Sa wa masayod niini ang buti pasabot sa pit maong preachers and training. Sa dihang anana siya sa pit o lungag, una-una lang sige, pasagdan na lang ta siya nga mamatay diri og wa na tay problema. Di pwede nga pasagdan nating bataa magsigdamgo siya ang pagpangulo nato, tanang nagpahiluna na. Apan paglabay sa pipila ka ulo, sa adunay nangagi nga mga Ismaelita nga padlong sa Ehipto nga namaligya mga ulipan, mingon si Juda nga ikaupat nga anak, oy, kadali lang, kung mamatay lang siya dito, maayo man, apan aduna ko'y mas maayong ideya. Ibaligyan nato si Jose, ingon nga, usa ka lipon, makakwarta pata, mitubag siya, uy, maayo na Huda, buhaton na na. Mao nga, gibaligyan nila si Jose sa mga Ismaelita, ingon nga, usa ka ulipon, si Jose na allowed, sabdan niyo kini, sa una, kung tigpanununod ka, sa usa ka taong dato, importante kaayo nimo nga matipigan ang iyang pangalan o ipadayon ang iyang mga kaliwat. Mao nga ang mga amahan masubo kung wala sila mga anak nga lalaki, tama? Dili na tayo ingon anak karon pero ingon na sila sa una. Mao nga si Abraham nag-uul sa una, wala ko'y anak nga lalaki, wa ko'y tigpanununod, tama? Mao nga si Jose ang angayan nga magpadayon sa kaliwat ni Jacob, ni Isaac og ni Abraham, apan gibaligya siya sa iyang mga igsoon. Sa una, kung ikaw ibaligya, ingon nga usa ka ulipon, mahimo kang ulipon sa tibok nimong kinabuhi. Ang imong mga asawa maulipon pod, pati ang imong mga anak maulipon usab. Usa ka butang nga ikaw gianak nga ulipon, lain pod kung ikaw manununod sa usa ka dato kayong tao nga aduna pagigsabot sa gamhanan nga Dios og kankunon kini sa imong mga igsoon. Hay, dili ka na maayo. Gidala si Jose sa Ehipto o gibaligya ngadto kang Potifar, usa ka opisyal ni Paraon. Nangalagad si Jose ingon nga usa ka ulipon ni Potifar og milabay ang usa ka tuig, duha ka tuig, tulo ka tuig, wala paghihapoy balita sa iyang pamilya. Ang iyang gikadlukan nga ingnan sa iyang mga magulang ang iyang amahan nga patay na siya o wala na'y paglaom nga luwason siya sa iyang amahan. Sa iyang hunauna, gilamayan na siya o gilimot na lang siya sa iyang amahan. Karon ulipon siya, apan padayon siyang gipanalanginan o gipauswag sa Dios. Nahimo siyang pangulo sa mga sulugon ni Potifar sa balay sa pulo sa katuig. Wala magdugay. Adunay daotang panghitabo nga wala may balin ni Jose, kini mao ang daotang tinguha sa asawa ni Potifar. Grabing pagkaibog niya kay Jose. Adlaw-adlaw iyang gisulyag dani si Jose, dili talagsa, kundi kada adlaw. Kining bayhana adunay nindot nga sanina, humot kayo ug posibleng adunay mga mata nga gapangdani. Kada adlaw mingon siya,
Jose, dali, dulog ta. Pagka nindot sa tubag ni Jose, ingon niya, asawa ka sa akong aamo, og mahimo ba na akong dauton ang pagsalig niya og magpakasala batok sa Dios. Anana sa Genesis 39 verse 9. Miabot ang adlaw nga nabilin sila sa balay. Gisakmit niya ang sanina ni Jose og mingon, anina diri wala bitay tao, walay lain kay makahibalo, dulugi ko tubag ni Jose, dili kini tugot sa Dios. Og gisunod niya ang ingon sa Biblia, gituman niya ang pulo sa Dios. Midagan siya paluyo sa moralidad, nagisi ang iyang sanina tungod sa kakusog sa paghawid sa babae. Midagan siyang paggawas nga hubo og nasuko ang babae og misinggit nga tabang gilogos ko. Ang butanga gidagana ni Jose, gipasangil kaniya mao nga siya gilabay sa yungib ni Paraon. Kung ikumpara ang prisuhan sa Amerika sa prisuhan ni Paraon, murag paraiso. Nakasulod na ko sa prisuhan sa Amerika, adunay kini mga basketballan, adunay dapit sa pasingol, adunay pagkaon, adunay TV. Nakabisita po ko sa prisuhan sa mauna sa Middle East. Kini sila mga gikalot nga tabay sa ilalom sa yuta. Ang kisami walog tunga ka pulgada ang katason. Ingon sa Biblia, gikadina ang iyang tiil o gisakit siya hangtod nga ang pulong sa Dios natuman. Gisulayan siya sa pulong sa Dios. Anaasa sa yungib o kahibalo mo, gihatagan ng mga piniriso sa una o gitawag nga pan o tubig sa kalisod. Sa ato pa, sayon kaayo mamamatay. Ang ilang pagkaon igo-igo lang nga sila mabuhi aron mag-antos. 2 ka tuig nga napreso si Jose. Imo bang mahuna-hunan ang pagig-away ni Jose sa yungib? Ang iyang gihuna-huna sa sulod o ngit-ngit nga prisuhan. Nakaadto kog mga dapit sama nini, walay kahayag sa adlaw. Nasabdan ba nimo dili gani katindog tungod sa gamay sa dapit? Nasabdan nimo daghang panahon si Jose nga magunana, dili ba? Nahuna-hunahan ba nimo ang atake sa kaaway sa iyang huna-huna? Nagalagad ko ni Potiphar og sa iyang pamilya nga matinud-anon sulod sa 10 ka tuig. Nahimo kung mas matinud-anon kang Potiphar kaysa iyang asawa. Nagpabilin ko matinud-anon sa Dios kada adlaw, pinaagi sa paglikay sa immoralidad. Unsa may nahimong ganti sa akong pagsunod? Ang yungib. Unta nahimo na lang kung susama sa ubang mga lalaki o giangkon ang kalipay sa pambabaye. Kung nakighilawas lang unta ko, wala untay na side o wala unta ko sa yungib karon. Kung gipasagdan niya kining mga huna-huna nga makasulod, mas musamot lang kalisod ang sitwasyon. Siguradong dadon gyud siya sa ingon aning klase nga huna-huna. Mao ba kini ang paagi sa pagtagad sa matiduanon Dios sa tanang mutuman kaniya? Ngano? Dili siya matiduanon, gani giabuso niya ang iyang sulugon, gipasagdan niyang mulampo sa mga dautan samtang ako nag-antos tungod sa akong pagsunod. Unsay kapuslanan sa pagsunod diya sa Dios? Gipakitaan ko niya damgo, ako lang gipaambit unya, mao na niya ang akong gidangatan. Ang lungag unya pagkaulipon, ako man gituman ang pulong sa Dios pinagi sa paglikay sa immoralidad. Unsa gante yungib ngano murag sa kanus ako mituman mas nagkalisod ang kinabuhi. Ang pag-alagad sa Dios daw lisod nga komedya. Nabasa na nato ang katapusan nini nga istorya, wala pa siya libro sa Genesis. Napresyo siya sulod sa 2 ka tuig. Limitado man ang kagawasan ni Jose, apan aduna siya katungod nga pilion ang iyang hunahuna o tubagon ang mga nahitabo kaniya. Pilion ba niya ang kapaitan? Modili ba siya o masakit og talikdan ang pulong sa Dios? Manimalos ba siya og dawaton ang kayugot nga nagpanuktok sa iyang kasing-kasing? Maluya ba siya og mahimong madudahon? Buhian ba niya ang mga sad og pasagdan nga mawala ang nagpabiling paglaom? Mahimo ba siyang ligon sa pagig-away o magpadala sa iyang dili eksakto mga pagbati og hunahuna? Nakasiguro ko nga wala gyud mahuna-hunaay ni Jose nga kini pamaagi sa pagpangandam sa Dios aron siya magdumala. Nakakaton si Jose sa pagsunod tungod sa iyang mga pagantos. Ang muscle sa iyang pagsunod giinat sa kinatumyaan. Mura kinig 150 ka kilo nga bakal nga gialsa niya, pero nagkagamay ang tingog sa singgit sa gikan sa langit. Tulod! Tulod! O iya bang paminawon ang iyang panghuna-una og singgit sa kaaway?
Alang kay Jose, ang iyang mga igsoon ang hinungdan nining tanan. Nakasiguro ko nga samtang nga naa siya prison sulod sa duha ka tuig kanunay gabalik-balik sa una nga dili unta siya maingon ani kun wala siya giluib. Di ba tinod pud gini sa atong kinabuhi, sa atong hunahuna kung dili pa lang sa akong amo, may uswag na unta ko mapahawa kung dili pa lang tungod sa kanhin akong pana. Wala unta kami problema sa kwarta kung dili pa unta tungod sa taong nagdaot kanako, dili unta kung madawadan og trabaho og balay nga kapuy-an karon. Kung wala pa lang unta nagbulag akong ginikanan, normal unta akong kinabuhi karon og daghan pa. Dali ra kaayong basulo ng uban sa mga kalisdanang giatubang nato og hunaunang mas maayo pa unta ang kinabuhi kung dili patungod sa mga taong misupak kanato apan ang tinod kining mga hunahuna mao'y nagpaluya sa atong depensa batok sa atong kaway. Usbon ko, ang tinod kini nga mga hunahuna mao'y magpaluya sa atong depensa batok sa mga butang nga sakit kanato. Ang tinuod nga hulga dili ang kalisod kun dili mao nga sayop nga tinuhan o hunahuna nga misulod sa panahon sa atong kalisdanan. Usbon na kog sulti sa makausa. Ang tinuod nga hulga dili ang kalisod kun dili ang mga sayop nga tinuhan o hunahuna nga misulod sa panahon sa kalisdanan. Gikinanglan nga porsigido ta sa atong pagtuog lig-on pagsukol sa hunahuna nga kontra sa iyang mga pulong. Kini mga kamaturang gikinanglan babutang sa atong kasing-kasing. Walay tao, walay yawa nga makapahawa kanato sa kawabuton sa Dios. Ang Dios lamang mo'y naghawid sa atong kaugmaon. Gituyo sa iyang mga igsoon nga gubaon ang damgo nga gihatag sa Dios kaniya. Dili kini aksidente, gituyo kini. Gituyo nila nga buhaton kini. Buot nilang gubaon ang panawagan sa Dios sa iyang kinabuhi. Dili nila buot tagaan sa kahigayunan si Jose nga mangulo kanila. Sa tanaw ninyo, sa dihang gibaligya siya nakurat ang Dios. Kadili lang, hunaon-naon sa nato kini. Sa tanaw ninyo, sa diyang gibaligya siya sa iyang mga igsoon na kurat ang Diyos? Nakahuna-una, baka mo nga ang Diyos Amahan nagtanaw sa anak og balang espiritu nga nakurat og nagingon, unsa na may buhaton nato karon? Tanawan ninyo ang gibuhat sa mga igsoon ni Jose, giguba nila ang atong plano. Kinanglan mangita tag pagi, ano na ba kitay laing plano? Katawanan kaayo og mauna, di ba? Apan kadalasang Kristohanon ingon ani ang ilang hunahuna sa dihang adunay mga kalisod. Makita ba ni mga amahan nga nagsulti ni Jesus, Jesus, si Pastor Bob gipapahawa sa iglesia tungod kay gyampuan niya ang maayong usa ka tawo. Doon na ba'y laing iglesia nga pwede siya? O siguro, Jesus, walay kwarta si Sarah o kang iyang mga anak tungod kay gibulagan siya ni Jeff. Og wala na kini nagpadala og suporta kanila. Ang kalaot kay naglisod ang ekonomiya og wala kahuman og eskwela og gamay lang kabilidad si Sarah. Unsay atong buhaton? Murag binuang kon ipasundayag kini, di ba? Ingon na ko murag binuang kini. Kung si Jose nasusama pa na kanato, kabalo mo unsay iyang buhaton sang yungib sa duha ka tuig og tunga? Magplano siya panimalos. Huna-una niya, makagawas lang ko, pabayron ko sila sa ilang gihimo. Magsuhol kog maayong abogado o kasuhan ako sila hangtod silang magantos. O kaha, ano mag-usik pa kog kwarta oras, pamatyon ko lang sila. Pag-ausan ako nga aksidente sama sa ilang gihimo kanako, apan kon si Jose naguna-una sa manini, di tugutan sa Dios nga makagawa si Jose hangtod nga mamatay sa yungib, kay base mapatay niya ang pulo niya nga mga igsoon, hasta si Juda kung asa maliwat si Jesus. Sakto tama. Sila ang mga lalaki nga nagdaog-daog kang Heso, wala nato gisgutan dinhi ang mga makasasalang tao. Kini mao ang iyang mga kaugalingang igsoon. Kauban pa mo nako? Wala makita ni Jose ang damgo nga gikan sa Dios na tuman sulod sa 21 ka tuig. Apan paghuman sa 21 ka tuig natuman kini tungod kay matinud-ano ng Dios sa iyang mga saad, pila ka mga Kristohanon nangundang na sa pagampo dihang wala nila makita ang tubag sa 3 ka tuig, 3 ka bulan, isan sa 3 ka semana, unsa na lang ka kun 21 ka tuig. Napaba mo diha?
Tapos ang Dios ang And God basulon. gets the bad rap. Apan dili ang Dios ang Not God nagdaot who sa fulfills damgo. the dream. Kinanglan po siguro ta dili mulo nga sa pagtuman o kiningap gahom ana sa kinumiya sa grasya sa Dios makasulti batagamen. Sama sa akong gisulti walay tao yawa o babae nga makapugong sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. The plan of God in your life. Kung maangkon nimo kini nga kamaturan mahimo kang persa nga di mapugwan. However, there is Apan adunay usa ka tawo nga pwede kang kuhaon sa kababuton sa Dios sa imong kinabuhi o kana mao ikaw. Kung tan-awon nimo ang Israel ang plano sa Dios alang kanila nga sudlon og panundon ang yutang sad apan kanunay silang nagbagulbol, nagreklamo, naguna-una og mga sayop nga pamaagi og kini ang nagdaot sa ilang kaugmaon. wrong ideas were the very things that cost them their destiny. Mibiya sila sa kababuton sa Dios. Out of God's will for their life. Walay lalaki, babae o bata nga makapahawa kanimo sa plano sa Dios. Ikaw ra ang makabuhat niini. Is you. Katapusang puntos bahin kang Jose. In regard to Joseph. Nagsugod siyang hambugiro, sumbungiro, apan ang iyang pagtuman sa kamaturan nag-andam kaniya sa pagkapangulo sa umabot Say one more thing about Joseph. o sa pakabutang bahin kay I Jose. want you to think Gusto na akong really carefully tarungon ninyo o hunaon-naon kini. Gihatagan siya sa Dios o usa ka damgo, alagaran siya sa iyang mga siksuhon, gilabay siya sa lungag, baligya siya sa og nahimong ulipon sulod sa pulo ka tuig o gilabay sa yungib. Gihatag sa Dios kang Jose ang pinakagrabing pagsulay sulod sa prisohan sa yungib. Kay balo mo kung unsa kini nga pagsulay, misulod ang duha ka bilanggo, usa ka mayordomo, usa ka panadero, ingon pa nila, nagdamgo mi. Said we had dreams last night. Unsay pagsulay kang Jose dinhi? Mahimo ka niyag ikdeklara ang pagkamatudud-anon sa Dios ngadto sa mayordomo ug panadero bisan wala siya nakasinati nini sa sulod sa 12 ka tuig. Hunaon na daw be? Ingon ang Dios mahimo kang pangulo ug lagaran ka sa imong mga igsoon gikan sa lungag ulipon karon sa yungib. Bisan kausa, wag yun niya makita nga gipangalagaran siya. Mas nalayo hinuon siya sa saad. Mahimo kaha niyang ideklara ang pagkamatudud-anon sa Dios kanila kung pananglitan ginauna niya ang hunahuna nga akong gisulti kaninyo kahibalo mo kung unsay iyang buhaton. Siguro iyang sultiyon sila, nagdamgo mo gabi, nagdamgo mapog ko, pasag dahil lang ko, siguro namatay siya sa prisohan nga magsultig. Ang Dios dili matidud-anon, di siya mutuman sa iyang mga saad. Apan, matidud-anon ng Dios, mutuman sa siyang mga saad. Sama sa Israel, si Jose pwedeng mawala sa iyang kapalaran. Dili na mahimong sadan ang iyang mga igsoon, si Jose na. Kay iyan nang dawaton ang mga daotang hunahuna og dili na niya masilutan ang pagkamasinupakon sama sa gisulti sa 2 Korinto kapitulo 10. As Paul said in 2 Corinthians chapter 10. Kabalo mo, kapila na kaha kahigayon nga mo ani na unta ta apan mituo ta sa sayop nga panguna-una mao nga nawalang ani nga gihatag na unta ni Hesus sa atoa. To go away. Gipatay nato kini tungod sa sayop nga mga hunahuna, sa sayop nga pagpati og tinuuhan. Wrong beliefs. Wrong assumptions. Ayaw gyud buhatan na. Kung murag impyerno na ang sitwasyon og daw walay maayong naitabo, wala ko'y pagtagad kung pila ka semana, wala ko'y labot kung pila na kabulan, nahimo na ba nimo ang tanan sa pagbarog-barog lang, barog sa kamaturan kay kini mulahutay sa pagsulay sa panahon. Gisakit nila ang iyang tiil o kamot sa kadena apan wa siya He didn't milunga. relent. Nagpabilin siyang walay paglunga sa saad hangtod sa panahon nga natuman ang pulong, gisulian siya sa pulong sa Dios. Ingon sa unang Pedro kapitulo 5 versikulo 9 hangtod 10, sukli ninyo siya og lig-unang inyong pagsalig kay nasayod kamo nga giantos pod sa ubang kaigsunan ang susamang kalisod sa tibuok kalibutan. Ang Dios sa grasya nga maoy nagtawag kanato sa iyang walay katapusang himaya diha kang Kristo human sa inyong pag-antos maligon mahingpit og magpahiluna kaninyo pagkamaayo. Unsay buot pasabot sa maghingpit ibalik makumpleto pinaagi sa pag-ayo, pagtulid o sa pagpahiluna, mupatukod pagpasabot, iputang sa insakto pagliso sa saktong paglulungan, pag-ayo palastada, muligon pasabot ang pagkakurmirma sa espiritahanong kahibalo o gahom.
ug mapahaluna pasabot pagbutang og basihanan sa pagpatindog unsay gihimo sa Dios sa paagi niya sa maniadtong tanan nga kalisdanan giandam siya sa Dios aron mahimong dungganang pangulo sa daang tugon tungod kay adunay higayon nga siya makabalos sa mga igsoon-apan wala niya kini buhata. Gipanalanginan niya sila sa duha ka pilo. Gihimo niya ang gisulti ni Jesus sa bag-ong tugon. Usa siya sa pinakadungganan sa sanglitan ni Kristo sa daang tugon. Usa sa akong paborito sa daang tugon mao si Jose. Si Jose ug Daniel ang duha sa katingalang lalaki sa daang tugon. Gikinanglan og 21 ka tuig, napulo ka tuig ingon nga usa ka lipon, duha ka tuig sa prisuhan, 7 ka tuig sa abundansyang ani ug duha ka tuig sa dili maayong ani. 21 ka tuig nga pagulat bagon mahitabo ang saad sa Dios pero nagpadayon siyang nagsunod sa Dios. Gikuptan niya ang saad, walay paglunga nga magtotoo. Was a relentless believer. Hangtod sa sunod nga sesyon, See you next session. ikanapulog usa nga sesyon. Pag-ampo nga walay paglunga. Epektibo nga pag-ampo. Pagpamatud sa mga imposible.